Hello beautiful people! Kumusta? Hilig basad mo o pa-massage? Namagit tayo nga, nindot kayo kumot-kumot to na atong mga habaga. Ang atong buhaton karon magunsa kita? Foot bath. Foot bath kay akong una-una ba kay murag ka atrason ko. Pero magtanaw sa kusing kahago. Pagpadulong pa lang din sa kaninga nahimutangan, murag gibatin akong kaikog ba niya. Ang alam sa pabalik ko nagbliti ra ba ni? Hinoon, kuryoso sad ko kung unsay buhaton na ani karon, so ako lang sa tanawon. Yun. Tungod sa mga gamot, ni brown ang color sa tubig. Huwag mo na kini siya karon ang tubig. So, naay asin, naay kalabo, o nahiloy pangamong tubig. Para sa foot bath. Tubig, so isagol siya diri para sa foot. Gibubuan og kini tubig. Foot bath. Ang kaning tubig nga nasa planggana. Hangtod siya mahimong maligam-gam siguro. Maligam-gam. So ihumol na lang akong video. Okay. Na-feel na ko ang kagilok sa kong mga kuya-muya sa tiil ba kay nang naamagod siya ka ng mubanda-banda ba ng dahon na nga mga gilok. Sige na lang kay karap ako kaswaya gila na butangan day yung asin para matino, para may matino. Matino. Circulation time of the blood. Kudak sa ka? Sa okay. Temo. Sa temo. Sa may sa group chat mo. Sa group chat. Okay. Akong team na ginutaw-gutaw ng mga dahon. Mga dahon. Uy. Ikudakan po niya akong tihil para sa ilang group chat. Okay. That's my feed too. That's my genius.
sa likod ko. Ha? Indot sa master. Dili ka sa master. Kasi ito, ako, gana ka sa wala ko. Manindot sa yung tuto. Something to listen. Tutorial. Nagpa-reflex sa daan. Nag-doktor na, pa-reflex sa daan. Nadala mo. Mo, nahilis mo. Mo ba? Kasi doktor na kami sa tama. May, praise the Lord. Ha? Mo ba? Mao. Kuan man, normal man ako normal man ko. Akong sugar, ako blood, normal naman. Wala po, wala ko'y maintenance. Dili mas. Oo, bitaw. Mao. Oo. Mao. Kasi ko na niya mga ugat. Ang subayon. Niudto na ka? Ito to? Ang Nakadaong si kanang ka. Kung puro ra ka, sa gabi puro ra ka sunan. Walay ka, okay ra tayo. okay. Basta ayaw lang paritik ko.
Victor, di man ko hilig og ko. Dili mo ko hilig og kuan. Oh, ayun. Soft drinks? Ko, kanang kung mahimo sa bunta. Matanim sa bunta. Ininit tubig for after 3 days. Ininit tubig sa din matanim mo. Ito kang ka, init tubig. Kanya, pwede ba sa inyong kaon na matamang para hindi ka pinanin. Ang mga tabang, mabusog ka masangka, sama ng pipino. Mabusog ka na. Pipino, singkama, saka mo na. Para ma-drain iyang parat ko, daki. Kawan. Kaya, tabang mo ng ikaw. Kanang milon, ay pakwan. Yung mangga, nakulog. So, dagang mga klase sa asin. Ano yung asin dito ang tawag? Kasi asin dito pakaya sa minato. Sa asin. So, magkuhan na. Kuhaan na. Ibutan ko. Okay lang yan. Ascorbic ka ng kuan, guava. Ibutan. Sino? Try ba sino? Ang gusto ko. Ay, nasaganahan. Ay, karagayan, hindi ka mag-adjust kung naman dito ka. Karagayan, hindi ka sa gano'n. Hindi naman ka makita ka. Ay, muntiyan, hindi na gano'n. Huwag na muntiyan. Karagabi, hindi na ko makita ka. Ade, mo na mo. Naharad lang. Ako siya, naharad din. Correct. Nindot mo sa yung kuan mo. Dili ka ingon nga atin. Ambok kaayo, di sa ingon niwang. Sakto lang sad. Naman kung ito. Basta gano'n. Pipino ko ba? Wala naman. Panahot na? Uban pa na. Madalag yun. Uban, madalag yun. Madrain na siya ba? Ihira na yung pwede ko. Then. Madali kami. More siya kita. Di sa lalim ng trabaho Para kayo nito. Na. Sino na? Namaligya ko ng turmeric, ma'am. Adi ay? Oh, turmeric ko ka na. Ura-ura. Serve ka na. Ike, nagimo? Coffee. Coffee? Asa man? Padala. Nadali. Nadali. Huwag ka talaga. Ulit ko wipes. Adi ay? Na niya masal ka. Ang nagigyan sa turmeric coffee. Barato ro, pa siya. Ulit pa gram to. 20 gram, buro. Barato ra. Pila? 180? Siya, 180 sa 125 sa metro. 100 gram ka. Ano ko Adi ay? So, mura din na siya kuan kaning isod o kuan kanang dakong sila. Pouch. Yung coffee, kaya ganahan ko matulog. Akong mama ra mahilig kape. Dito siya, wala siya kasi. Adi ay? Wala ka na. One coffee.
Nindot eh. Corn coffee. Dahil sa sabon ko. Talagang siya. Ganyan siya ang dala. Pwede siya ginamit. Maayo pa siya sa kulit. Maayo. Ay tulong. Naasan lang. Yeah. Grabe rin niya. Tulong. Ah. No. Oh. Isa lang yun ang Oo, oo. inuman na magkulba-kulba ng Oo. kata. Ako, meron kong coffee. Kani dili ka tungkol. Inuman ni mo ni siya. Ayaw yun. Kanang tukaon. Halapaon. Ayaw yung subuntag kay. Nag-iirigit kay nawa na. Ah, kani? Amo din. Kaon di ka na. Kanang itong bukaon ka na. Corn coffee. Kanina green. Kanina yellow. Power. Turmeric. Ah, kanina yellow. Turmeric coffee. Ha? Oh, naik. Padong ubod ka ng katong ganina padong. Diha dapit. Dili. Nawa naman. Diha. Nawala naman. Ano ho to? Yung gallbladder. Gallbladder. Nga. Ay katong gallstone niya. Buklahanan. Oh. Ayun siya mga. Yes. Hindi ko minsan. Kana ko pikir ka rin. Hindi ko tuwan na. Hindi ko teko rin ko. Sakit-sakit po na dapit. Sakit-sakit. Ha? Kaya na? Haha. Sakit po dito. Sakit po ganito. Ah? Ano din na? Kasi nabisi ka ihap ko. Hindi tawa mo. Kaya na ako. Wala. Wala. Na ako akong gikan. Aray, mo para sa inyo Wala na ko'y kuan. Wala ko'y partner. Wala ko'y partner. Bagto ay sakit. Ano din na? Sakit? Ano din? Mama ni ka na naadirin po ang Nya, sakit din? kanang dagang sigdala mo. Ano pa mo? Sakit ba na? Kanang tutoy kanang Aka na? Wala gatas yan. Di ay? Ujud gatas ko. Wasad. Mo din nga maramihan Kaya ha. signal sa imong mata. No sense. Sense ito. Ito din na? Di, kuan man. Saya maglakad. Kanang wala man noon karon. Ang ako rang mata. Wala. Wala man. Wala man sakit. Agay ka na. Ano sa to? Nag-uho na din. Prolactin. Basta kayo, unong happy hormone. Happy hormone?
Na de diha. Ang happy hormone. Wala ba yung Oh, happy. Asa yung bala eh? Wala na. Wala. Mga, paano siguro, mga 15 to 20 years na. Wala. Wala na siya nakita. Asa nakaturon? Asa nakaturon? Wala na dito Sabi siya. ko, nabalot na. Wala na siya nakikita. 20 years. Oh, ano din. Mata na. Sino ba yan? Wala nagparamdam. Oh, lagi. 20 na. Ito na yun. Huwag kayo balita. Wala na. Simple nga. Makipamor, tigas siya. Agabuhol. Alayo mo sabi. Hindi ka makakring. Kasi ka nang hita. Wala sad. Wala ka nang hita. Wala kami. Wala to yan. May mga puto siya. Wala ko kita siya. Wala ko kita sa mga sawa. Kain ka to. Ikaw po, wala ko kita sa kubana. Nga. Asa na ka to? Mingaw na rin ito. Sige, mingaw na ito nito. Oh, wala eh. Wala to gimingaw kay Connection ito. kung ang gimingaw kay mo anak pati mao man na. Di ba? Katultol na siya din ha. Syempre. Inyo ang balay ko. Oh, Kinasama. Inyo yun ang balay ko. adili sa ako ana pagdalaga. Dito. Ha? Sila. Wala buk. Okay, apil. Wala, what Tawag apil? kay apil. Amo na maadlok sa sila sa kagawa si apil. Paita. Na nagpakita. Yung mga naklase, Wala mo kay ano. Di man sa to makaana kay nakurintihan man to. Yeah? Matod si Igsuon. Ha? Matod si Igsuon nakurintihan daw to. Sino? Sakit? Nicho. Pero kaisip. Iisip. Kasi na yung nagtibugol ito, mailis. Mayon ta. Sama si ano mo ha? Kamera siya. Mm. Dili ay. Ito. Madara man. Mawala mo kargayan siya. Oh, madara man. Dili sakit. Dili raman. Connect na. Wala man siya sakit. Ha? Wala siya sakit. Katurang diri ganina. Basig na siya sa left, no? Na may usay nga nag-cross. Di ay? Asa may yung sa luto kung dire. Ang uban kay dire dati pa. Ang katubang, kaya ako hilig man kong pahilot, no? Ang hilig man ko ka ng pahinanang massage. Natay usa ka babae ba, yung siya, naman ni, naunsa man ni imuhang ko, ano yung naan naman ni dinhi, iyak gibali, basig mauto yung gi. Diha? Oo, Una dire nagsakit. basin. Iyang gi, murag ibalin-balhin niya ba? Isa ha, isa. Ihilot niya diha. Oo, iya akong tiya, iyang gikuan. Niya. Gala, wala ko na, Pan din niya. wa ko nag-usab kay makuyawan ko, delikado biya ko no to. Ingon, nakadungog ko ba, ingon, ayaw ko no pahikap sa mutiyan. Oo, na ko nagpausab ako. Ihilot? Di ba siya Oo. tunan? Wala, iya rin, murag ibali, nagna siya gibalhin sa kuntiyan. Asa yung ibalhin? Nadiri, ano niya siya, isa ha, isa, kung ano, akong Dugo, mag-bleeding pa lang ko sila. Hindi ko, ha? Ayan siya, sige, ginhawa, Kasi inin. paano ko takto? Pag human ato niya, o atong buhat niya ato, nisakit akong tiyan. No, instant ko. Ima siya, Hilton. Tanawan na lang siya eh. Tanawan lang. Para yung fluid, indot ng flow sa yung mga fluid. Iya, kay na siya gibuhat, gigalaw, kay murag na siya gitransfer. Siya tayo ibalhin ha, ibalhin, diri sa wa. Uy, naku, wala ko Dili na siya mawala kay Balhin ra. na, Masakit magyapon. basig mauto kong kato kong giiniw ba, hindi, anak ko, yawan ko, wala ko nagpausap. Asya ni kapay na. Kay inangano, nitugan man pag siya nga, kanang, naaday ko no sila kanang murag yamyamon sad.
Kato siya po, no? Paghibaw na ako nga na, hala, kuyawan ko, ano ko nagpasap? Kaya na ako rin siya ka murag kanang dako-dako nila to dito napit sa may talisay sa tao. Ano tayo yun? Labangon o talisay napit. Nakuyawan ko ko. Wala sila. Hungan na sila. Nawa na ko nagpausab ni usab na to oy. Sila sila abay. Nailagabay Nasi- ato nga mga ingon. Ana ba yung Kalag. no kuyawa ko dat. Tinuod ba ng kalat? Di na wala ko usab. Sudaotan. Pero wala to nagyamyam ato siya nga time. Wala. Dito ra ko naibaw niya nga Masya yan. kanang nga naa siya gisulti na mo ba nga nako ni uban nga kuan mo na ingon ana nga nya gamitan ko nun lag unsa to kuyawan ako ato niya ay wala ko di usab di ko gana na lang Lalagyan mo kalat. kuyaw na nana ba Nyog, dili ka mo tiwas. Ang kalat. Nagpundo na ni mo. Tuwang. Why? Kinalan. Ato na ni. Wala ang kalat ba? Ato na ni. Ito, mura mag-ibalikin. Lagi na tayo. Gatinga mo lang ka. Kabante ka ng magtinga na itong patingan mo. Nakita na ako si Juan, yung papa. Karo, okay na. Nakita. Kamagino na siya ba? Makadungo. Nainita ako pa. Wala nga. Nakita na ako ang akong Juan na si Juan. Mga tanong yan. Ilang pa. Nakita na ako si Juan. Mga paralita na. Bago na yan. Kaya mga kaliwat na. Paralita yung anak. Nakita. Nakita na ako ang anak si Juan. Lagi delikado ba? Na, kuya, uglahi ang tabo ni mo. Hindi mo pamilya. No? Ay palayo lang. Isa ni. Wala nga. Uy. Dili lang tayo ng mga patuto. Ikaw sabi ka ng Bitaw. Ginoo lang ta kay. Ginoo. Bala kung sa'yo niyo. Sige. Ang ginoo lang yun. Wala mo biko ni balik atin sukat-sukat. Kay makulba, makuyawan ako ato niya. Dili taga din ni. Namasan siya. Namasan siya. Oh, pwede sad. Kado man daw to siya gawas. Tama siya mamasal. Oh, ma. Kami na yan. Puwang ko siya. Wala mo na yung muray sa rin na mo. 80 points ito niya. 80 points sa rin. Adi ay. Oh, ako lang i-studyhan si mga function. Maayo. Ano, makibalo ko. Kani, masasabi. Kain. Kini baga. Para maayo yung mga Sige, mag-ring pa tada. Napakay anak nga gamay. Na, 2 years old. Lo, yan kisa may nagbantay ron. Pagdangan. Silingan. Ikaw babantay si Lima kay Kuy. Iwan ng duty itong mga kauban na. So nakaibaw ka sa yung group chat. Gitsatan ko sa kuan. Gitsatan ka. Maayo no. Ikaw nga ako na nilakaw na turon. Ako pliti ani. Asa man kadapit? Asa kadapit ang puyo? Diha. Ila may plate ni mo? Kuan. 30-30, bakan court. Hala. Kuya mo. Ikaw nga ako na ni uli na turon. Hala. Plate lang yun ka para ani dali. Okay ra ikay basta na ikaw niya. Ano mong gabi mo? Kay ako naman ni Jose. Basta na ato'y lalaki diri magpa-reflex daw siya. Okay na yun. Kamukaw na. Oh, motor. Ingon siya. Wala din sila. Ingko. Okay na nila. Ikaw Ingko. Niya, nana din ko. Kuan lang, balik lang. Walang yanaan. Amot lang kung balik pa baka to. Ito sila. Namin hila sa... Niya, nasad lagi na yung motor ko ni Abot. Ay, dun sana ninyo. Ano? Na yung motor ko niya. Ganina. Sa nagsunod dili, na. orange? Oh. Paano ka na... Oo. Kajutit. Duty din na. Ang mga replika, kay lalahi po po. Lalahi po pangamot ang mga replika. Lahi pag sila, lahi. Oo.
Oh, sakit. Sakit din siya. Kumix siya mo kinain. Sa buhi. Energize mo. Ha? Energize. Energize? Ayun, ganun siya kita. How? Then? Nanigaw sa ako kong gato. Sa kamo. Kung mag-inani sa ka every day di sa maayo no kay malata yung kuan. Wala siya limit. Wala ra ako. Ha? Okay. Okay ra mag everyday? Wala siya sani. Pero malata man. Gahin minalat ang kuan, baboy. Napamangganing kuan. Napamangganing ugat makaon.